Balitang Espesyal. Kapihan sa Japan. Gitukod alang sa mga inahan nga adunay anak nga lisod mapahunong sa paghilak. Matagabi. Si katropang Raybax sa Sugilanon. Daghan karon sa Japan ang mga late night cafe nga nagbukas para muhatag og kahupayan sa mga inahan nga naglisod tungod sa mga bata nga dili mohunong og hila nga naghatag og temporaryong refuge. Ang konsepto niini nighttime crying cafe. Unang mitungha gikan sa online comic kapin sa usa ka dekada na ang milabay ug karon hinahinay nang nanahimong tinuod nga mga inisyatibo sa lain-laing komunidad. Sa usa ka lungsod sa Mimuro, makita ang usa ka cafe nga gitawag og Uyako no Kuya o Parent and Child's House nga giablihang libre gikan sa alas 9 sa gabi hangtod na sa alas 6 sa buntag matag Domingo. Gipanag-iya kini sa 28 anyos nga si Madoka Nozawa nga kauban ang mga volunteer staff nga nagatiman sa mga bata ug naminaw sa mga kasinatian sa mga inahan nga mobisita. Sulod sa mong cafe, adunay mga higdaanan nga banig para sa mga bata ug adunay designated areas para sa mga breastfeeding ug diaper changing nga naghatag og komportable nga palibot alang sa mga pamilya. Ang inspirasyon sa mga proyekto nagikan usab sa personal nga kasinatian ni Nozawa nga kaniadto nagkasinati usab og lisod nga gabi samtang nagatiman sa iyang bata nga dili mohonong yun sa paghilak mga katropa. Pastilan bitaga mainis mga inahan. Anyway, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon yun ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o niya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybax alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.